Hi guys, good morning. Majong buntag ka na tong tanan guys. Majong buntag na tong tanan guys. Sadya ko darik tahis ipok na kinkin nga aksi magbugan. Grabe yung bataan, manusok mo tinig ang buto. Hala. Saba magtukoy. Hangit sa jog tahi guys kay sadya isuo. Ha? Kaya namang duwa silag sakir, mga inipatid yun, aksi pag isang bugan. Tilan mo rin naman kami sayal kadugasan na guli, guys. Abaan Chan-Chan, uy. Si Chan-Chan. Kauba ni Oreo. Para kahimus kadyo, guys. There's isang bugan, aksi, dana okay nagbugan. Dara na skilid ni dya. Ayun, kaya arong mga aksi. Alright, then na guys. Nahuman na gazin na pang tapak-tapak. Danig na nga begas. Suot na kin. Suot na siya kin sa isang uniform. Naa. Wa. Ay, dyan yung brief. Ako nag-brief. Yung mag-brief, maipit pala man ang tumoy sa imong buto. Sige. Okay, then guys. Kinahanlan dyan na i-brief. Kaya rin mga ipit ng inyong mga tara nga, pa doon na. Tingnan, sipir na makape magguba na ron. O, ito na. Okay. Tudlay, nanupras na ka. Manupras dito. Manupras. Manupras na dahil ko lang sa'yo. Tag-as pagbuhok. Stilan. Ikaw. Ay mo ba, na? Okay. Ingat. Bakla na. Zadaghan, naglibro ni mo, be? Amping. Sa may mauban. Padong na, mahog ng padong. Padong ni mo, basin sa matagak na. Sila na mo kuan. Ito na sa kin guys. Larga na. Ito na sa school. Pada play ng taon. Sa may motor. Ito na sa kin. Chang! Good morning, Kimyat. Good morning, sa. Good morning, guys. Good morning, Kimyatin. Grabe ka mang Kimyat, guys. Mo pa pagbakod. Be. Tartali. Nata pa. Ano pa yung bata, guys, nga nagbibibibi. Nagbibibibi na po si Kimyat, guys. Hala. Sakpan, nanguot. Sakpan. Hala. Sakpan, ay nanguot, guys. Sakpan. Sakpan. Ansa? Nakita. Nakita. Ako na nakita, guys. Hala. Snatcher obidi. Guys, dahil na pa may bagong gitanong taong diya. Na may talong. 1, 2, 3. Siyam kapuno, guys. Taong. Siyam. Kubasa. Tupad kubasa. Yan. Na guys, ukra mo na yung itanong na tus. Pikas bay. Kaliwat kapag may ukra. Lasa rin. Anak ko na magpagas ug okra guys na pagsan 2 ka linya nga to. Kaya to skilid na may mga gitanom. Ang naman siguro karabantos ning teruk guys ti ah. Mo naman buti ni karabantos kanini ah. Lama jud man tag mauni istilan. Paguban kay man manarek. Di pa po sure og mao ba na. Kanina. Asa? Kana karabantos bawo lamang kag mao ba na. Kilid. Tara guys, ag seedling okra diya. So ari ko magtanom dari. Tagduha ka puno ang itanam pader. Tagduha ka buok. Okay, tagduha ka buok ang tanguanan guys, ang ipagas. Tag-juice. Kabuok. Wala mong kuan ni. Tara guys, diya. Na dari pud, tapad. Pure buhi lang. Lami man magas ron kay agjuta basa, humok ba. Nikuan naripod unahan nara ba ka ni banus masagag banus rin ka azo guys Di nalatan tanom ma? Nilabtan kay ar makagulay ta. Matay libreng gulay kay mahal ang gulay sa merkado. Ginoo orang mahal
Mga utanan guys, mas lami mga og mananam taga-te ah. Kadi ta masig palit guys no. Kanang di pwede tumban ma. Di jud pwede tumban. Pero hang batong guys, napanget gazud ko sang batong. Ang patanawon unza. Kaduha na ng linya guys. Sang samang okrahan. Samang okrahan. Kaduha na ng linya. Ini. Namitam lang guys kay humok ang juta gikan di uwan. Duha ka liso ang ibutang kada punuan guys. Okay, then na guys. Naglumbay na nagpinagas na mga ukra na. Duha ka linya. Yan, guys. Tamandari. Pwede may kubasa. Okay. Sumazulaman guys, karabantos na rin di ah. Mazulaman ta na isa ka punong karabantos na buhi. Kaghangi pang hangi pang tisok dari wa man nga buhi. Lagi. Ay klaro karabantos. Kana guys, gandam na magtamna na magbatong pa dari spikas. Magtamna na nagbatong. Spikas labat. Hi guys. Nanjong Maglugway Miss Kabaw. Aw kabaw. kabaw kanding. Maglugway Miss Kanding. Hi guys. Nanjong Uma at tuming kanding. Hi guys. Uma guys. Kabaw ko na ngayon. Wala, tagandahan. Guys. Di ba kayo nakulas mo kayo kasalig? Hi guys. Guys, maglugway Miss amang kanding. Dari dia. Dato. Maglugwajan sila guys, pero makasabsab nag mga sagbot. Kanang kabaw ma. Ha? Kanang kabaw. Kabaw pud lugayan pud. Pastir. Dali. Dali. Ako mama. Ikaw mama. Dar naman sila lugwajan guys, there is chapel. Pero makapanabsab silang mga bagong sagbot. Dari naman sila lugwajan guys, kaya na naidaghang sagbot nilang kitkiton. Angay man sila mangitkit guys, mga sagbot. Hala kitkit nge. O karing isa. Nabilin man. So, to nami nge, nara mange. Nabsab nge. Libang nan, libang. Gana guys, agamang tamnana sa mga batong. Naka-ready na. Kaso pa may sidling. Nga pa kong sidling og batong. Para nanami tisok dari nga area dia. Ana, dya dari skilid daha paning butangan og taong puhunog na napugkoy sidling. Agdadto kay mga okra man to guys to, ang ilumbay duha ka linya. Duha ka linya ang okra kadto to. Okra, dan skilid.
Bawa mabuhi ba tong karabantos? Mura man ugway. Klaro tong ang ipang tisok. Pero ba ko dari ko ano? Turmeric. Madyo na naman to guys. Na napun may mapaabot po ko. Nung manarot to mga okras. Okra. O kubasa. Diyan na po. Guys. Na may mga gulay-gulay. Lamay ka dyan ng natay. Mga tanam-tanam. Kaya na po tayo paaboton guys no. Tayo mapaabot pohon. Pohon. Bibita na oy. Bukad na ginit ya. Guys, mulakaw sa ako. Magbayad ko sa mga Judits. Magbayad ko karon guys sa mga Judits sa PC. Kay ting bayad na diha paspit sa 30. Lapas na pila ka adlaw. Direct sa ako ngatong merkado guys. Mamayad ko sa ang PC na utang. Itong mga pautang badas na ngagi. So anang bayaran karon. Kaya namayad naman po sila. Salamat ka Azo. Last nanay, purami, sa mga kaila. Thank you. Napa ko yung mga panghapitin guys, mga tinglanon. Kita-kits rata guys, atos merkado. Guys, mabayad sa ko sa PC. Yes. Iba ba? Ting bayad na nakaroon guys. Hi! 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 Welcome to my vlog! Hi! Pakipalo! Uy, di masod. Hi! Everyone vlog is here. Wapagin taon ko'y subscriber. Uy! Pag-subscribe po mo, Beshi. Wala na dugangi? Na siguro uy. Ano na kung bisiha man? Mga po, busy na sa kanunay guys. Kaya naidaghang mga order dere. Lagi. Mami na ko comfortable. Bayad ako dari guys. Karon tataod, ninigdi na rin sa busy. Kaya inalakanda ko. Tangan, kini? Dana guys, nahaman akong budget. Kabayan na yung taon ko. Dada pa yung pa mo. Kaya na pa na. dada pa yung isa ka bayro nun. Dako pa rin guys. Maningil pa ko. Daghan pa yung tinglunon dani. At least nabayran na nag-isa. Kung Salamat sa nag-subscribe si Kuan. Kinsa man to, diha man to yung nag-subscribe dahil ingon man to. si Kaya gikan kus kang queen nga vlog. Salamat sir. Mo patagasan to si Saday. Tapos lang nasod. Amo ba? Nag-subscribe. Thank you, sir. God bless you. Amping. Pero taga diri to sa to ah. Taga Bisaya man makamao mas ba asa to dapat si Sir Lanes kuan? Buhol ba to or basta kay Salamat Bisaya. sa pag-subscribe, sir. Wapa ko ka-focus, sir. Kay nagngita pa kong pang-edit. Shout out sa day ko nila, mo shout out sa day ko. Nasaan ka? Shout out day ko diha ni. Sika to na buhol? Shout out ko dani na si Katuna. Nalapos buhol ni Nidi Espinosa. Shout out. Hi, sir. Amping kanunay. Og ni Ma'am Analisa Hirasawa na sa Japan. Sure. Shout out, Ma'am. Hi, from Japan. Karon pa jud na ma-shout out kay karon pa na malili. 3 Manamig weeks Japan na. pohon, ma. Mga fly mig DH. Pohon. Tagbuwa laman mi diha ma'am bitaw. Sala. Shout out ni Ma'am Analisa Hirasawa na sa Japan og ni Nidi Espinosa na sa Sikatuna Buho. Sana ulta ba, day? Aram lagaw na nag-subscriber. Uy, gamay pa day 5,000 pa kapin. Pero ang Thank lagaw na you. 5,000. Salamat. Salamat ka, Salamat sa pag-subscribe ni Day Queenie. Sa always pag-patronize. Thank you so much. God bless you. God Pwede mo bless. mag-asawa ni Inday ba? Kay nice na ma-vlog. Everyday vlogs. Daily vlog ra ni Hamahims, guys. Pila na Kay yung tanan, Day? ano man. Sa imong subscribe. Yan na guys, napakoy balance, mga libo kapin. Adi ay, 900 na laman sa napakoy bagong giutang, napakoy bagong ipautang di ay, tapos bye, pang display. Thank you very big. Thank you very much. Okay, bye. Katong 30. Thank you so much. Ni order ko bra guys, dati nga mi, kay mahal man. Na, buwak-buwak. Ganahan ko katong itom kay di ma inaguling, di ma kuwag tampo. Nalupad na ka ba, Day? Tayo mo rin ako dahil, salamat. Day Queenie, ha? Bye. Ito na guys, nahuman ako budget sang oats, sang papadayhang balance.
Tapos ako sa isdaan guys, palit sa kog isda kaya mga isa arong paniudto. Salamat day Kajo sa naghatag na mo dani tagaan may kuan guys. Yeah. Ang sidaan. Thank you so much Kajo. Dana tayo hanang nakuha ang 500. Salamat. Yan na may pangpalit og kuan sidaan. Naghatag ni ate 500. Salamat Kajo ate Amy. Thank you so much. Yeah. Pagpalit na mo sa ipalit og isda guys. May mga isda sa bawon. Bukay, 2 sa bawon. Kapila kilo? Ako ito, duha na lang kabot ba? Mga na may mga isda. Di pa yun sa ni. Puwahan mapag-ikog. Oh, lami mangyat na ka-twist ko man. 200 at ng gilo. Di baka makabaghat masunat. Kan hindi na yun makabaghat na. Di, sige. Mga na yan. Ano guys, kaya masabaw na mga may mga isda dari. Tilapia. Nja, budloy ni Tino. Budloy. Ay na, paksawan. Puwag ikog. Pero, ano, diversity. Kana. Kay sabaw. Sabaw o ganan. Ay lami na natin. 1 kilo. Sakto dyan na. Kamuga dyan. 280 na. 180. Mga na green tin pala, ito sa nangka. Dahil dinuguan namin sa init pa. Pag itong ihaw ito man, among baboy, yung gamay naman, ito ano sa tanan, nagluto ano sa tayo dinuguan ito. Muli na ko guys. Kaya nakapalit ako ng isda. So nakuha pa ko habal-habal. Kasi grabing inita. Okay, tagits. Tas bye guys. Then ako bye guys. Dag isda ang ipalit sa kilo. 1 kilo. Tag 280 ang kilo guys. Ipalit pa ko luya. Balik 30 ka rin dia. Ugsi. Nara guys, nagkuha na daan o kamunggay. Kaya mang sabaw may isda dia. Ang sabon. Presko pa ng Kajo. Ang sabaw ra may upat ka buhok guys. Dada ang mga salin. May soda freezer. Kaya mazo ng ano. Tipid-tipid ba? Guys no. A few moments later. Guys, naman namig paniod to guys. Ang uta. Hoy, pastilan mo. Wala ko ka video guys pag paniud to na kay nalubat aghang kamera, lubat pud ang cellphone, pastilan Ako ginoo. padrobat pad ko. Nga lubat man to hagi charge sa kamera, hanggang cellphone hagi charge ka rin guys, dani ra ko nag kamera. Ako pa na. Salamat Kajo. Salamat tay Kajo ni ate. Salamat Kajo te si mong gihatag nga 500 to ang magipalit og isda. Dada pa na sa lindari 220 haring kuan tipitipiron madpadri palit og another isda og mahurot na tong katong ang magipalit. Mahurot na tong hangipalit. Salamat Kajo. Thank you so much. And see you tomorrow guys sa among another vlog. Always mo amping. Love you all. Hanap patubos kimiat guys.